Belenjan. Ika pemanalukan. Kami sonda ko na ni mo bunga. Buka sa bibila ko sarap ko bibila ko. Kap. Bos bayarnya bahasa cinggu tipu-tipu nih ya, Bu. Oi, siapa? Datang ke atas. Datang ke atas. Sambut ini kona. Ah, Minan. timing ke kanan saya na. Dah. Di kanan gua. Action ya. Ginang gua. Main ka pemain sa kita bos bayar ronde ako kebar. Ka basta main ta puya. Timing ke buat. Panan. Ay, niya ako siya di kira kasara, niya ako sa kipong kiya. Ha? Nah, karo mana ana? Niya bag gasing itraka ni maraki. Natagak yan. Ka main kina bos bayar ko kita. Kina bos bayar sadap. Ha? Ingat ko Kuya nani? Metro ba? Nagkalipag aroma kalipag ba? Awe nagkalipag mo sama siya ari pa kalipag. Ati adir makesa goy. Sandi ari to halita ka. Ndo. Lah. Oy, nampuan yan ang TV na crack. Punta pa. Pocket ka pa. Oy, snipe ato mo singgo. Safety. Safety. Timing ka tayo, timing ka. Jaka. Hindi pa mo naman ulit ya. Kaya to babali pa ka na, may ba na nakala. Ano ka muna? Ole! Sanay ka rin. Full bar na, full. Diretso. Oo ba? Pala na. Kira. Timing ka per. Safety. Data ka para tadi kurang to. Lipagin no. Singa. Hindi na berani yan. Minsan, jangan paling makasih na. Hindi na berani yan. Di mo siya. Ako mo na pati mo. Bukan na siya.